Isa akong nakuan sir, okay man ang dagan sa bus. Mm. Mo lang dito sir, kalit lang dito ni nagubo sa likod niya. Nakita din mo sa concert left side nga lagi orange nga kuan trailer nga truck ba nga diretso ito ni bangga sa kuan likod niya. Wala na sa ngunong ba kay ang ingon mong nila na what and dog brake mo to nga nilaos daw sa dito sa ilalom. Unya after ato sir, asa man mo nangadto na naog mo ditso or unsa ba? Nang naog na may ato sir kay ang uban ng kauban ako nga pasahero sir nagpanic na sila kay sa ano nalagi gaaso na ang likod nga madlock sila ba kay basig mo kuan niya ang kalayo gani at tampid niya ba. Nya kumusta man ang mga gisakay nga mga kagamitan kuan ditso gigawas ditso? Ang uban sir tungod sa panic sir na nangabiyaan nila lang ubang gamit. O na uban nga gi-secure gid nila ilang mga gamit pod. Pero so far sir sa inyo hang pagpanubay wala may na kuano na kalas gud na kinabuhi na samdan lang noon na Wala man hinoon sir pero nalanggi mga kuan sir nalanggi mga na kuan yun na samdan ay na injured yun. Labi na tong nasa likod nga bahin yun no naglingkod luy. Yes, sir, dito sa likod nga bahin sir. How about pag naog ninyo sir unsa inyong nakita na pag naog ninyo maulagway ba nimo? Mao to sir, pag naog na ko sir, kuan na, ining ang atubangan din sa bus na damage yun po kay tanaw na ko kay tuyo na lang sa driver og kuan ba, bangga sa kilid kay pero dili siya makadamay og mga kuan gani, mga patulong po siya ng mga sakyanan and magdawad-an ang yung control pag lagubo sa likod. How about katong jeep, katong truck, ug katong trailer unsa yung pagkakita ninyo pag naog ninyo na unsa man sila? Tako sir. Grabe gid kadami siya tong kuan sir katong pula nga truck. Na, ang jeep pod ang driver sa maran daw ay lagi sa maran lagi siya. Nya kumusta man ang nabagay kauban ikaw ra isa? Ako ra isa nagbiyahe sir. Okay. Basin walay mga senior nga nagabantayan nimo kaganina nakauban nimo nagpasahero. Naabaya sir, may duha ka senior citizen ganina, doon ka po sa ko bangko. Okay raman po ka sila. Okay, safe ra. Wala po yung mga bata. Wala man noon sir, wala po yung mga bata dito sir. May na lang no. Kumusta ka atong sa jeep pod ka kay napoy pasahero pod ba ang jeep? Mao gani sir, may ilang kuan lagi nga. Naday mga pasahero daw. Pero taod-taod nangabot po ang mga authorities na to, mga otoridad. Yes sir, ang kuan sir sa rescue sa kuan mga police nag-abot na po din sila sir. Pagpas raman po nila pag kuan response. Nag first aid na dahil sa mga nasamdan. Yes sir, dalo raman po. Sir, last na lang, kung nakay mahatag nga tambag sir, unsa na? Mo lang gid na sir kung ako sir permente naman gid hinumdum sa ko sir sa mga ginikanan kung magbiyahe ampo rin ang pinaka-the-best na kuan sir. Nga pag buhaton kay imang gid nato mabalaan ng kuan gud. Oo. Nga tumbalaan ng panahon ba. Yan. Kung may tabo.